Pila naman imong edad? Pila na edad din niya? 7 months. 7 months na Mag ka. 8 months na si Dodo. Bobby Fires from downtown. Good morning. Hello, good morning Philippines. Good morning the world. Here is our baby Bobby boy. Sa pagdako niya, gusto siya mahimong basketball player. Yang idol, kinsa may imong idol? Idol nimo sa basket. Kinsa may imong idol sa NBA, ha? Ang imong idol si Antetokounmpo. Giannis Antetokounmpo. You like to play basketball? Ganahan ka doa basketball, Bobby? Hello, hi, hi. Say hi. Hi, good morning, good morning. Hi. It's Wednesday morning in the Philippines. It's Wednesday. Unsa bitsaran eh? Mao ni siya si Bobby. Our 7-month-old baby boy. Nindot ka siya og sweatshirt. In the middle of lockdown, mao ni si B-boy, nidako siya panahon sa Hello B-boy. Hello ka Lolo. Unsa man imong pamahaw? Lolo. Mao ni siya Si Lolo. atong Bisaya nga sinultihan, no? Bisaya, no? Wop. Good morning. Morning. Say good morning. Good morning. Good morning, Philippines. Good morning, Lolo. Say good morning, B-boy, Lolo. B-boy, how are you? Kumusta man ka, B-boy? Bisaya, si B-boy is B-boy. Bisaya, boy. Ang tao sa Cebu City. Inikadako, ano niya, mahimo na siya. Sa mga ka, imong gusto, inikadako ni mo, be? B-boy! Hello, Lolo. Hello! Hi, Lolo. Say hello, Lolo. Good morning, Lolo. Morning, Lolo. Good morning! Huwag man ka sa mood, right? Unsa man ni siya, mukaon na ni siya og linugaw. Kaon na, galugaw na iyang mama. Lugaw na imong mama? Ay man day imong mama B-boy. Naglugaw na. Lugaw na si mama. Whoop. Ang B-boy. It's Bobby time. Kay wala man din sa mood si B-boy, pakita na to ang atong mga tanom. Morning among okra. Nagkuha na na ano po din sa bulay. Nanasad siya bagong bunga ang among okra. Kahapon pa na siya gikuhaan. Yes, fresh from the province. Okra. Ano siya ang among okra. Kuhaan na magagahapon. Here. Kaya kuhaan na gahapon. Kanin siya mga mani down under. Mani. Okra. Here's the okra flower. Fresh kayong mga okra.
okra, o papaya. Papaya, gamay nga papaya. Kani siya ampalaya. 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 Nice flower. Nadaot. May payutano na lang na. The ampalaya is dako na nanay mga bunga. Here ni among ampalaya. Cassava crop, kamuting kahoy. Muna siya ang kamuting kahoy. One-month-old kamuting kahoy. Tinanom nga binisaya. Ubi, ini kadako nimo sa may imong ganahan. Pili patilion kang lolo. Sige dili. Unsa man doktor? Gusto ka mag-engineer? Gusto ka og seaman? Seaman. Ang kanaro bang seaman kay seaman loloko ra ba na? Ganahan kag seaman? Iboy, ganahan kag seaman? Agi lang pili ang mantika. Ganahan ka mag-nurse? Ang kanaro bang nurse kay frontliner ba na? Ganahan ka mag-nurse? Ganahan ka mag-unsa man? Ganahan ka mag-lawyer? Abogado? Ganahan ka mag-abogado? Ganahan ka mag-maestro? Si Mirel bitaw kay ingon siya nga Mirel, unsa man ang imong ganahan ini kadako nimo? Ganahan ko mag-cashier. Ha? Ganun ganahan mo ka mag-cashier? Nindot magod ang cashier kay naay kwarta. Naasi nakitaan ang bata dito sa mall ba. Sa cashier busy kayo, sige ihap kwarta. Gusto ka mag-cashier? O gusto ka mag-pilot? Pilot lang kay ngayon kay mag-pilot wapo ka ayo. Pilot lang ka. Ganahan ka pilot? Lupad-lupad sa kahanginan. Nya, ang pilot makaadto mo na lain-laing nasod. No? Unsa pa? Ganahan ka mag maestro. Teacher. Ganahan ka mag maestro? Di lang sa. Di siya ganahan mag maestro. Ganahan ka mag unsa may lain nga kurso? Unsa may lain nga kurso? Engineer. Man naman ang engineer, di man pud siya ganahan. Chef. Ganahan ka mag chef. Like a mama or psychology. Sige. Ganahan ka mag agriculture. Agriculture kay daatay daghan tanom. Dako kay tao bukid. Agriculture lang. Gabagot-but. Agriculture, consultant. Unsa ba mo ha?
Singer. Di ara. Ganahan ka mag-singer. Artista. Ganahan ka mag-artista. Mag-artista na lang ni. Kung sa bangkir imong ganahan good. Ganahan ka unsa? O sa Tagalog pa, anong gusto mo paglaki? Paglaki mo ay gusto mo ng unsa man? Chemist. Manghimo taog mga tambal. Chemist, ganahan ka mag-chemist, pharmacist. Ganahan ka pag-pharmacist, dentist. Dentist na lang. Dentist. Artist. Pag dentist na lang, kay imong ayuhon ang ngipon sa imong papa. Artist na lang. Artist na lang. Sige, artist na lang. Sige, artist. Salamat. Good morning, Philippines. Amo ni siyang B-boy. Yes. Love. Gikan sa Cebu. Sinulog. Gikan sa Cebu. Yes. Walay manok. Ang manok ni Lolo. Yay! Okay na. Bye-bye.